Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, matutugin ang gitara at ang kayayang lira. Ipanin niyo ang trumpeta. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang atong mga katawhan karon nga nag-antos tungod niining pandemic, masulbad unta ang ilang mga problema. Iampo sad nato ang atong mga benefactors, mga donors, padayon unta sila makadawat sa mga grasya ang ilang gikinahanglan karong panahona. O garon maandam tas pagsaulog nining misa, ato rong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dugangi ang among kadasig sa pagbuhat sa imong kabubuton ug tabangi kami sa pagkasayod sa makaluwas nga gahom sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon saang gipadayag. Tapos niini nakita ko ang laing anghel nga nanaog gikan sa langit. May dako siyang gahom ug nahayagan ang tibuok kalibutan sa iyang kadan-ag. Misinggit siya, napuka na gayod ang gamhanang Babilonia. Karon nahimo na siyang puloy-anan sa mga demonyo ug sa mga daotang espiritu ug sa tanang hugaw ug dulumtanang kalanggaman. Unya usa ka gamhanang anghel mipunit og bato nga sama kadako sa dakong galingan ug itambog kini ngadto sa dagat ug miingon siya, sama niini ka makalilisang ang pagkapukan sa dakong syudad sa Babilonia ug dili nagayod siya makita pag-usab. Diha kanimo dili nagayon madungog pag-usab ang huni sa mga alpa ug sa mga musikero nga hanas sa mga plauta ug trompita. Diha nagayod hikaplagan, dili nagayod hikaplagan diha kanimo ang manggagama sa bisan unsa ug dili nagayod mabati pag-usab diha kanimo ang tingog sa galingan. Dili nagayod makita diha kanimo ang hayag sa suga, ni mabati pa diha kanimo ang tingog sa pamanhunon ug sa pangasawunon. Ang imong mga negosyante mao'y labing gamhanan sa tibuok kalibutan ug gilimbungan mo pinaagi sa mga salamangka ang tanang katawhan sa kalibutan. Tapos niini nadungog ko ang daw magahob nga tingog sa dakong panon sa katawhan didto sa langit nga nag-ingon, dayga ang Dios, ang kaluwasan, ang himaya ug ang gahom iya sa atong Dios. Matuod ug matarong ang iyang mga hukom, kay gisilutan niya ang nabantog nga daw tang babay nga mo'y nagduhig sa kalibutan sa iyang kaulag. Gisilutan siya sa Dios tungod kay gipatay man niya ang mga sulugoon sa Dios. Misinggit sila pag-usab, dayga ang Dios, ang aso gikan sa dakong syudad nga nasunog nag-utbo sa walay katapusan.
Unya mingon ang anghel kanako, isulat kini, bulahan ang gidapit pagtambong sa bangkiti sa kasal sa rating karnero. Ug mingon pagayod ang anghel, mao kini ang matuod nga mga pulong sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Bulahan sila nga gidapit alang sa bangkiti sa kasal sa kordero. Bulahan sila nga gidapit alang sa bangkiti sa kasal sa kordero. Awiti nga masadya ang Ginoo, kamong tibok yuta, alagari nga malipayon ang Ginoo, duol kamo kaniya sa masadya nga awit. Bulahan sila nga gidapit alang sa bangkiti sa kasal sa kordero. Sayri ninyo nga ang Ginoo Dios, siya ang nagbuhat kanato, iyaha gayod kita, ang iyang lungsod ug panon nga iyang gidumala. Bulahan sila nga gidapit alang sa bangkiti sa kasal sa kordero. Sulod kamo nga mapasalamaton sa iyang ganghaan, sulod sa iyang kahawanan uban sa pagdaig. Pasalamatin ninyo siya ug dayga ang iyang ngalan. Bulahan sila nga gidapit alang sa bangkiti sa kasal sa kordero. Ang Ginoo maayo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan, ug ang iyang kamatinumanon ngadto sa tanang kaliwatan. Bulahan sila nga gidapit alang sa bangkiti sa kasal sa kordero. Ginoo manaa kaninyo, manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, kung makita ninyo nga ang Jerusalem likusa na sa mga kasundaluhan, masayra ninyo nga laglago na kini sa dili madugay. Unya, ang nagpuyo sa Judea kinahanglan managan ngadto sa kabungturan ug kadtong atua sa mga syudad kinahanglan mamahawa usab, ug ang nagpuyo sa banika kinahanglang dili muadto sa syudad. Kay mao kini ang mga adlaw sa pagsilot aron pagtuman sa tanan nga giingon sa kasulatan. Pagkaalaot gayod sa mga mabdos o sa mga inahan nga may mga masoso ni adtong adlawa, moabot ang makalilisang nga kalisdanan ni ining yutaa o hiaguman ni ining maong katawhan ang kapungot sa Dios. Pamatyon sila pinaagi sa espada o bihagon ngadto sa tanan kanasuran. Unya, mailog ang Jerusalem sa mga tao nga wala motuo sa Dios hangtod matapos ang gitagal nga panahon sa ilang pagmando. Aduna onyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituunan, kawad-an sa paglaom ang nasod ug mga lisang sila sa dinaguok sa dagat ug sa nagpungasi nga mga balod. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kay ang mga planeta sa kawanangan motipas sa ilang naandang agianan, unya mutungha ang anak sa tao, muabot siya nga may gahom og himaya diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabo niining mga butanga, tindog og hangad kamo,
kay duol na ang inyong kaluwasan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang ending sa atong Ebanghelyo nagingon, inigsugod nagkahitabo niining mga butanga, tindog ug hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan. Kita magsige man tag-ampo no, nga luwason ta. Nga luwas unta mi Ginoo, luwas sa taon mi. Gaampo ba mo ana? Gaampo mo kaluwasan? Wa man day mo magampo di. Sige kayon, luwas sa taon mi Ginoo, luwas sa taon mi. Kana din kaluwasan nga ihatag sa Ginoo nato, ang mag-una day ana, kung nato ning basihan ang Ebanghelyo, ang mag-una mao di ay ang kalaglagan. Una ta maluwas, muagi o sa taaning makalilisang nga hitabo. Dinhi nas kalibutan ba? Ang kaluwasan dinhi muagi o sa kag makalilisang pait, kuyaw, lisod na hitabo. Nya asa man na nato ibase? Una, sa kinabuhi ni Hesus ang atong manluluwas. Unsa may giagian niya? Porti lisura ipanganak lang ka dihas pasungan. Yun na nga na, ipanganak kas pasungan. Akad anas baka, niya magtubo ka nga porti pobriha, way grado, di ka pa eskwela imong ginikanan, lisod paganis bugas. Di ba? Niya, ganahan mo anang kahimtana. Reklamo magani karon pandemic nga way ika ameliorisyon. Way bugas, way ika pa eskwela lagi. Niya sa diha nang nanudlo na siya, nahimo na siyang maestro, kunuhay sa mga katawhan. Wa siya balay nga kapuy-an, galakaw-lakaw. May pakunong langgam og mga milo, kay naa pa sila'y kapaulian, siya wa. Niya niabot yung panahon, mga 3 ka tuig niyang sigig sangyaw, gidumta na siya sa mga leader, o gikulatag maayo hangtod gyud gilansang sa cross og namatay. Mao na iyang gitawag og history of salvation. Giingon ana ta pagluwas. Nya kita sad og mangandoy sa tagkaluwasan, maupod na ang atong buhaton. Nya ganahan namong magantos karon para sa kaluwasan. Ganahan namo nga wa mo'y kwarta para sa kaluwasan. O mangita gitag kwarta para maluwas. Nabali ra ba hinunta karon imbis unta to way kwarta aron ta maluwas, mangita na og may kwarta. Oo na karon. Sus di kita maluwas ani ug wa tay kwarta. Kita din higod pila na gud ni atong kantidad sa atong project. Abot na gunig 18 million ug wa gi 18 million maka-project ka. Mingon ta sakto sa napadero ay sanang ug wa pay kwarta unsa man pagkahimo ani nga atong mga proyekto. Di kinahanglan kitag kwarta. Sakto? Sakto yun. Nya, kinsa maroy makaluwas nato, ang kwarta o ang Ginoo? Kanya, way kwarta, di mo sa tama luwas, aning atong project, di man sa ni mahuman. Wa man sa kay makaong bugas o wa kay kwarta. Ay bikaron kinsa may makaluwas, ang Ginoo o ang kwarta? Wagi klaro lagi. Ang makaluwas ang Ginoo, ang kwarta instrumento ranas Ginoo. Ug way Ginoo nya kwarta ray naa, mag-away rata, magpinatyanay rata. Muna na kanang mga gubat, mahitabo na ng gubat pag pinatyanay, pag inilugay anang naang mga mapalit og kwarta. Unsa may mapalit og kwarta? Balay, sakyanan, yuta, kanang imong mga alahas. Mao man ay mapalit og kwarta, mga gadgets,
mapalit na kwarta. Nya kung kananay atong gihimong Ginoo, wa na, away na ta. Pero naay Ginoo, nya naay kwarta, ang kwarta mahimong Dios nun ang pagkagamit kay instrument ra man na siya. Di man na siya maoy owner, di man na siya maoy author of life, instrument of life. Lisod kaayo ko ng atong higugmaon ang instrumento unya ang tag-iya na hinuos kinabuhi ato nang iitsapoy ra. Patay ta diha. May karon kinsa may inyong gihigugma, ang Ginoo o ang kwarta? Unya rog na inyong silingan na kawatan nangawat sa inyo. Unsa man? Kasukan o higugmaon? Ang imong bana nagbisyo, suyop, unya sugal pa, hurot ang kwarta, inig-uli, kasab-an o higugmaon? Imong anak sakpan nimo nangawat og kwarta tag 20-20 ra gyud kwaon para computer, sakpan nimo unsa man, kasab-an o pasayloon? Magabuangon kada tara. Ang pari, ang kolekta gihurot og kuha sa Kristan. Unya, unsa man pari, masuko o dili? Pariya ra data pulos tayawanon. Di ta maluwas. Kaya ang atong kontra mauman ang sala. Nyag mahigugma na tas kwarta, sige na makita kasa. Pero nahigugma kas Ginoo, kuhaan kas tanan, digyog ka, masuko. Sa atong unang pagbasa, unsa man to'y gihisgutan diri, ang sa unang pagbasa, nga nakita niya diri nga gilikusan, o sa to, gipuy-an na kunog demonyo ang siyudad sa Babylonia. Pero gipukan sa Ginoo ang mga demonyo. Nya unsa may tuwa dito sa Babylonia? Matod pa niya diri, ang imong mga negosyante maoy labing gamhanan sa tibuok kalibutan. Negosyante karon sa atos kalibutan karon, kinsa may mas gamhanan? Ang negosyante gyapon. Ang mga businessmen maoy gamhanan kayo. Makontrol nila ang politika, makontrol nila ang balaod sa mga kuan kana mga multinational billionaires nga mga tao, nga mga businessman, magkontrol na. Kaya ang mga politicians sad connected man sad directly or indirectly sa mga businessmen. Ang nagpatuyok gyud sa kalibutan, mga businessmen. Kisay na maligyan ang inyong mask. Kinsay na maligya ani mga gamit nga unsa tawag na kanang isulom-sulom, PPE, kanang mga tira-tira nga rin nato. Kinsay ga maligya na? Nya sunod ta na tanan. Di ba? Kinsay na maligya ang mga umaabot niya natong baksin. Unsay isulti sa business mo'y atong gisunod. Inig-ingon sa business, mugwapa ka basta mo bland ang imong buhok, ala palit ang pablan sa buhok. Mugwapa ka basta kiskisan imong kilay, nusnusan ang imong naong, ala pamalit gid nato ang mga chemicals. Madato ka basta ang imong mga manok, ang imong mga baboy o kanang ubang ko butangin ang chemicals aron motubo dayon. Dali ra kayong ibaligya, bahala nagpolluted na kayo ng imong palibot diha, basta ang imong baboy mabaligya lang gini mo, hala bahua nagis atong palibot. Kisay katudlo ana business. Nay kuyaw. Karon ingon butangin nag stained glass imong simbahan. Kisay sa katudlo ani. Faith ang katudlo, no? Dili faith kay ko man katekesis una diha. Pero ang nagtaod ana business na sad. Lagi na nakaron unsao man nato ni pag-ikyas ani nga na suko ra bang Ginoo ning mga negosyante nga mao nan hinugamhanan sa tibuok kalibutan. Ang nagsuporta sad ni Kristo bisan kay katong gilubngan niya usa sad to ka negosyante. Pero ang ilang kwarta gigamit
sa pag-alagad sa katawhan. So ang business mahimong makalangit kung ang atong business connected na sa sinlessness. Kanang way sala ba? Dili na ang kwarta mo igihigugma kung dili ang katawhan nga na-involve sa business. Muna na gitawag og negosyo nga makaluwas, dili makalaglag, no? So kung magnegosyo gani ka, ang imong ginahon na profit, padong ka sa impyerno. Pero magnegosyo gani ka, ang imong ginahon na makaluwas, makatabang sa imong isig katao, nga ikaw okay ra gid mo guwa kay sobra, kana mo na nindot. Nya kamo, inaana mo kunahuna. Na di pagilain diri ay og gilimbungan mo pinaagi sa mga salamangka ang tanang katawhan sa kalibutan. Unsa man ang salamangka? Kana bang magic ba? Kana bitan inigsunod nimong pamilok lain na? Tanawa ron diha sa kanang computer, diha sa Facebook. Tanawa. Mukalit lang kalain imong naong sa ato mga kamera, imong naong gansal-gansalon kayo kay daghan kay mga kani daghan kay mga lungag-lungag imong panit ba? Mo picture lang ka anang naarong kamera nga naay unsa na nga app nga muhamis magmayong imong naong, mura mag-transfiguration niya imo dayon to siyang i-post, wala usab na imong naong. Kanang laki ka, niya ganahan kay ka mahimong babae, ay niya face up. Ana bawa na maka-appreciate ka, la babae nako. Salamang ka man na. Ana bang giilad-ilad ka ba? Gilipat-lipat imong mata. At tanawa karon, di ba magtan-aw ka na babae gwapa kay moagi. Magduda na ka unsa man na, babae o laki. Kay mura ang laki karog ang babae, mura gamay na malang diferensya. Igsunod di mo tanaw, oh, laki mday ni siya. Mura manig babae. Usahay sad, ang pare og madre lahi na lang sa niya. Gamay na lang sa kay diferensya, no? Ang minyo og ang pare, gamay na lang kay diferensya. Kay mao ra mangyapon, na mangyapon may mga anak. So mo na kana ganing unsa may hinungdanan ni ilad-ilad sa lamangka og tungod ana gilaglag sa Ginoo. Maigsoon ako lang ning gihisgutan ba tungod kay kita ra ba anha ra ba kita ma-attract sa mga kalibutanon kaing butang. So sugod karon ayaw na naghigugmaa ang inyong balay kay di na makaluwas. Pasudlas inyong balay ang way balay kana makaluwas na labi na gyud og unayon mog tulis. Ngano man kay lagi muagi usa ta sa kasakit nga hilabihan una pata maluwas. Kanang imong pagpakig-divorce sa imong bana or sa imong asawa tungod lang kay gibugatan ka siyang batasan na kuno nga gina di gina makaluwas. Pero ang imong pagpakig-uno nga nang imong bana or asawa nga murag makamatay nimo ang iyang presensya kana maunay makaluwas. No. Akong pare pinangga kay kunyo dinhi dili ni makaluwas. Labi nagdaghan kay donations nga moabot di ni makaluwas. Hutdon ko naggastong donation ipalit na to anang bugas na daghan na kayong bugas ay ato na rong iripak karon sugod karon mga alas 8 para ato ipanghatag. Dili ko magkupot og kwarta, hutdon akong hatag para sa mga pobre, hangtod na lang maglakaw na lang ko kana mao nay makaluwas nako. Pero magsig kog butang anang daghan kay ninyong donations naris akong bulsa, magminilyo na ang suod sa akong bulsa, makaimpas na sa akong pagkapare. Nasa ako na hang baruganan. Ngano man, wa naman ko'y kasakit. Wa naman ko'y kalisdanan. Nya ang kasakit o kalisdanan o ang kamatayon, agianan man padong sa kaluwasan, nga mo'y giagian ni Kristo, giagian sa mahal nga birhen, giagian sa tanang mga santos, o gusto sad ni Kristo nga atong agian. Kay matod pa niya, inig kahitabo na ni ining tanan.
kaning magunob, mungit-ngit ang kalibutan, mga mudaguok ang dagat, panguyapan ang mga tao sa kahadlok, ini kahitabo niini. Matod pa niya, tindog kamo og hangad sa langit, kay duol na ang inyong kaluwasan. Kamong mga tarong, pero kamong mahadlok ani, congratulations, duol na ang inyong kalaglagan. Ano na siya? Sige, katong gustong maluwas, manindog ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, inito nato ang atong pagtuo diha sa Dios ug lig-unon ang atong pagsalig kaniya diha sa atong pag-ingon, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang kabaghuan mukaylap sa tibuok kalibutan, pinaagi sa simbahan nga walay hunong sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga pinaagi sa kahiusahan sa mga nasod, ang tanang katawhan mahiusa-usab diha sa pagampo ug pagtinabangay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ning COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pagpangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug inlaing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga dautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay makaangko na sa kabanhawan uban ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Gihatagan mo kami, Amahan, og agianan sa kaluwasan. Hatagi usab kami sa among mga gipangayo alang sa kaluwasan nga tunhay. Pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. All that I am, all that I am, I lay them down before you, oh Lord. All my regrets, all my acclaim, the joy and the pain, I'm making them yours. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kamuslanan ug sa tibuok natong santos nga simbahan. O Dios, sa gugma ang paghalad namo sa sakripisyo nga imong gisugo kanamo, maghimo unta kanamo nga mas makanunayon sa pag-alagad kanimo,
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Hang Ginoo maanaa kaninyo. Mananaw usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among gihandog karon ining misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz,
San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, hang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagkaigunang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, patuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta, paingon sa langit. Ang kalalaon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw, upasayo kami sa among mga sala. Maingon na kami nagapasayo sa mga nakasala kanamo. Pili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Tinunuan luwas sa kami sa utan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Magampo kita ha. O Dios nga gamhanan din hininig Eucharistia, gihatagan mo kami sa kalipay sa pagpakigambit sa imong kinabuhi. Ampingi kami diha sa imong gugma ug ayaw gayud itugot nga mahimulag kami kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan. Nga unta, mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kaluwasan. Diyos nung kaluwasan. Mahitabo ra ni nato kung andam sa tang muagi sa pait, lisod, makahahadlok nga mga sitwasyon sa tong kinabuhi nga dili ta mahadlok o mudagan. So sa ako nang kikaingon kaganiha, pasalamat ta sa ato mga benefactors, donors, kay nang donate sila para matuman ang akong mga wishes sa akong birthday. Nya nag-birthday naman ko atong November 24, karon nag-andam na ta para sa pagtuman sa akong wish nga makapanghatag tag labing minus 1,000 ngadtos 1,200 ka pamilya, matagaan natong tag 5 kilo rice plus canned goods. So nana diha na ato na lang nang iimpake 124 na ka sako da sa mga gipang donate pero ngatong gipalit 120 na kasakong bugas niya ato nang iripak pag 5 kilos i-distribute na nato karong Sabado pohon. Naa naman tay lista sa mga kabos nga pamilya tibuok na tong parokya. Salamat tas mga lay ministers nga maora say muripak ana
dinuyogan sa mga youth, manhiting ito mga youth na ingnan ba to? O ang kinsa tong gustong moapil pagripak sugod karo mga alas 8 buntag hangtod mahumana dihag ka hapsay ang atong pag-andam hangtod ugma. Kung di mahuman karon ugma na sad, no? Hangtod maandam para Sabado. Salamat gyud kayo. Pagbindisyon sa mga kalag. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy dawata ang among pagampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanus-a magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ang kahayag naway pagkapalong ipadanag kanila hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa atuning padayonon pinagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. At unday ko ng Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimba.